Ginoo, ani anapod kami karon sa kagabihon. Aron magpasalamat kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghan kaayong salamat karong adlaw sa imong proteksyon kanamo, labi na sa imong grasya nga imong gikadalit sa amoa. Ginoo, salamat sa imong kamaayo nga kami kanunay mong gipandungan sa among kanunay mga lakaw nga wala kami maunsa og safe kami nga nakaadto ug nakauli sa among kapadulngan. Salamat kanimo Ginoo. Amen. Ang demonyo mo-offer kanimo og temporary nga kalipay dire sa kalibutan. Pero ang Ginoo maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Ang kinabuhi sa tao adunay kinutuban kay ang kamatayon sama na sa kawatan. Dili nimo mahibaw-an maong kinahanglan nga kita andam og surrender daan dito sa atong Amahan sa kahitasan. Ayaw wad-a ang imong pagtuo diha sa atong Ginoo kay imong makita ang buhaton niya nga milagro. Aharea kanunay ang gugma sa imong kasing-kasing kay mao kana ang kawilihan sa Ginoo sa imuha kay mas labaw nga nahigugma ang Ginoo sa atoa kung mahigugmaon uta. Mayang gabi diha kanimo Ginoo. Lord, samtang kami magpahulay, pinaagi sa pagtulog, pandungi kami sa imong gahom o proteksyon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.